Sinugbuanong Binisaya kauban si Teacher Myra. Malipayong adlaw mga bata, kamusta naman ka? Oras na pod sa atong pagtuon. Bago ta magsugod, kini ang atong mga objectives nga imong kinahanglang makabot karon. Masulti ang tingog sa letrang A. Mailhan ang mga butang nga nagsugod sa letrang A. Maingon ang sinugdanang tingog o letra sa kada ngalan sa hulagway. Ug masulat ang uppercase o lowercase a. Kini pod ang mga butang na imong kinahanglanon. Ang imong grade 1 pad paper ug ang imong lapis. Andam na ba kang magtuon kauban si Teacher Myra? Busa, magsugod na ta. Ang letrang A. Ila-ilahon nato ang uppercase nga letter A. Nipod ang lowercase a. Ang tingog sa letrang A kay A. Usabon nako, ang tingog sa letrang A kay A. Karon mga bata, dungan tang moingon sa tingog sa letrang A. Very good mga bata. Ang key picture sa letrang A kay apa. Ang sunod na hulagway nga nagsugod sa letrang A kay avocado. Sabad po mga bata? Yes, kini kay avocado. Atop. Kita daw tanan mo ingon? Atop. All right. Ang sunod na hulagway kay adlaw. Sabay ta mga bata? Adlaw. Very good. Kini kay alkansiya. Usaba daw kauban si Teacher Myra? Alkansiya. Ana. Kini kay ahos. Sabay-sabay ta mga bata? Ahos. Very good. Ang sunod na hulagway kay agila. Nadungog ba ninyo ang letrang A sa sinugdanan? Yes, kita daw tanan mo ingon og agila. Correct. Kini ang prutas nga atis. Usaba mga bata? Atis. Well done. Karon inyong sulayan og tubag ang akong mga pangutana. Kinahanglang maminaw jud ka kay Teacher Myra. Andam na ba ka? Okay, magsugod na. Unsa ang sinugdanang tingog niini o ang nawalang letra? Apa. Unsa man imong tubag? Yes, ang nawalang letra o ang sinugdanang tingog kay A. Apa. Kamu daw? Very good. Kini daw sa avocado. Unsa man ang sinugdanang tingog? Unsa imong answer? All right, tama. Ang nawalang tingog o letra sa sinugdanan niini kay A o avocado. Avocado. Pakiusab daw? Correct. Sa ikatulong numero, unsa man ang nawalang sinugdanang tingog o letra? Unsa man imong tubag? Yes, ang nawalang letra kay letrang A
o agila. Agila. Tama ba imong tubag? Yes, tama. Sa ikaupat na numero, unsa ang nawalang letra o sinugdanang tingog niini? Atsal. Atsal. Unsa man imong answer? Wow, tama. Letrang A ang answer. Pakiusab daw, sabay tang moingon og atsal. Usa, duha, tulo. Atsal. Atsal. Very good, naminaw jud. Sa ikalimang numero, kini kay alkansiya. Alkansiya. Unsa man ang sinugdanang tingog niini? Unsa imong tubag? Correct. Ang answer o ang tamang tubag kay letrang A. Alkansiya. Kita daw? Alkansiya. Correct. Unsa ang sinugdanang tingog niini? Ahos. Ahos. Unsa man ang imong tubag? Correct. Ang answer kay letrang A. O ahos. Ahos. Kini kay atop. Atop. Unsa man ang nawalang letra o ang sinugdanang tingog niini? Unsa imong tubag? Correct. Ang answer kay letrang A. O atop. Atop. Very good. Ang ulahing hulagway kay adlaw. Adlaw. Unsa man ang nawalang letra sa sinugdanan? Yes, tama. Ang tubag kay letrang A o adlaw. Adlaw. Correct. How na kay mo ba? Tama ba ang imong tanang mga tubag sa mga pangutana ni Teacher Myra? Yes, basta maminaw jud og maayo kay makakat-on jud. Karon kuhaa ang imong papel ug lapis kay kinahanglan na nimong mag-practice og sulat sa uppercase ug lowercase a. So andam na ba ka? Kay pagkahuman nimong sulat niini sa imong papel, ipatan-aw o ipa-check sa imong ginikanan dira sa inyong balay. Daghang salamat sa imong pagpaminaw mga bata. Nalipay jud og maayo si Teacher Myra kay naningkamot ka sa imong pagtuon. Ayaw kalimot og subscribe sa akong channel ha. Magkita-kita ta sunod. Bye!